tawagan ang pinakauna diri ang ato ang simbahan gikan sa Gitago, palindog sa ekonomi pagmakita sa Gitago. Okay. Sunod atong i-acknowledge ang Mandalo, kauban silang pastor, si Pastor Potis, sa Gitago si Pastor Joy. Okay, mga sa Mandalo. Kuman akong i-acknowledge si Pastor Mark sa Lumbatin. Okay, si Pastor Mark, salamat sa inyo. Kuman sa Dalama, si Pastora Daya. Okay, salamat sa Ginoo. Sa sunod, daghan na manguyog sa sunod. Ang taga-Pugaan, balik akong patindogon taga-Pugaan. Sorry, wala akong patindog na ganina. Amen. Salamat sa taga-Pugaan. Ako sa Daddy Abe, ang atong igsoon nga gikan sa Makasandi, katong bisita na ron. Ang first bisita mo na dito, salamat kayo. Ang amo mga igagawan na gikan din si Donna, kauban ni DJ, din si Marjon. Naapod sa diri, salamat ka naagit mo, salamat kayo. Kung ako, napagagoy na lingkan, wala na. Quantum staff, salamat kay naamo. Kunya na, ang itawagan ko ang taga Mount Moriah, palihog manindog ta. Mount Moriah, si Team Moriah na niyo, okay, salamat sa Ginoo. Salamat kayo sa inyong presensya, nakiguban mo namo sa mga unang kasaulugan, dinhi sa gusa. Upol at paingon ni diri ang tanan himaya ibalik sa Dios. Wala pa ba nalimtan? Wala na ang tanan ang muyabi-abi dinhi unta dunang kalinaw kalipay samtang nagkatigom sa pamahati sa pulong sa Ginoo dalayon ang Dios sa tanan. Asa ka mo tindog ang una na. Mahimo na. Karon kini next kay baluko moambak pagitaglaing lugar. And lahi ni kaysa Pugaan, kaysa Iligan, kay kita nagsugod sa Pugaan. Dire kay naa kita sa sentro. And kay balukon na ituyo, kay mahimo na po ning base na to, paambak paingon Agusan, paambak paingon Bukidnon, paambak maskin asa, papadulong dire dapit sa dire part ng Mindanao, no? And nagpasalamat ko sa Ginoo kay lain na po nga pagtuo iyahang ginahalat para itong tanan musaka na punta for the next stage sa pagtuo, no? And it is humbling kung English pa, humbling ina na natakaroon sa Cagayan de Oro City. And you know, dili lamang kay Cagayan diri, kundi napatay usaka area like ang Opol, which is mo abrihay na, no, mamacho na, inahinay, may mo po ng outreach gihapon. May mo gihapon ng daughter church. So, Mount Moriah. Gibutang, kaya nasayop na. So, gibutang na lang sa papel. Mount Moriah. And, salamat sa Ginoo kay in everything, adunay will ang Ginoo bisan sa ngalan adunay gyud will ang Dios. So magapadayon kita sa ato ang tema sa whole year bearing fruit, Ezekiel 47:12. Pero na ako'y message karon which is an in-depth na study para diri, no? Mamati ta, magampo sa ta. Salamat Ginoong Dios sa adlaw inyong imong gihatag nga nag-first anniversary kami. Dili ko ka-imagine nga nakausa ka tuig kami nga through all those financial constraint nga ga-struggle kami mo meet ang among ends every week and kinahanglan na apagid kami extra para makaari kami o Dios. Salamat kay matinud-anon ka o Dios. Walay imposible kung na ay pagtuo and will o Dios. And ikaw mo bless and ikaw nagsaad nga itarong nimo ang tikang sa mga matinud-anon nimo kaanakan o Dios. Salamat kay karon mamati kami sa imong pulong unsay imong storya kanamo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Okay. Mubalik na punta sa Ezekiel 47:12.
Gapangayo ko sa Dios, unsa gyud ang imong gusto nga mamati sa taga CDO, no? Ang mensahe para sa CDO. Natoy Bisaya din ang Biblia. Asa to si Pastora? Nato diha. Asa to yung Bible diri sa Bisaya? Pakidala diri. 12. Fruit trees of all kinds will grow on both banks of the river. Their leaves will not wither, nor will their fruit fail. Every month they will bear, because the water from the sanctuary flows to them. Their fruit will serve for food, and their leaves for healing. Ako nagpasalamat ko kay kini nga verse is a complete verse sa unsay tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Sabi, binisaya pa, apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon o kapsag bunga. Mamunga sila matag bulan, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga o tambal ang ilang dahon. Gidivide na ko ni nga verse into two phase. Duha ka phase. Kung sa kaning phase sa Bisaya. Duha ka ang or duha ka sa Bisaya. Ang phase, ha? Bahin? Dili. Sige, yan na lang. Okay. Hay ni abot ang atos ang duwa. Nakaabot ang taga Rubumon. Okay. As ka-study ko, nakita na ko aduna ni duha ka phase, no? Duha ka bahin kini nga pulong sa Dios. Ang primero nga phase, ang primero nga bahin, adunay upat ka ang. Kung basahan nato, primero, no? Ang primero, all kinds of trees growing. Tanan klase and matag nga lain-lain klase nga punuan ang motubo. Dili usa ra ka klase o duha ra ka klase, dili lang lansones, kundi dili na ay durian, na ay sa bayabas, na ay guyabano, na ay unsa pa? Unsa atong mahinumduman ng mga bunga? Atis, tisa, unsa man? Tanan-tanan nga gibuhat sa Dios motubo diha daw. Buot pa sabot, gina-welcome diha nga dapit. Dili kay monocrop ang tawag, lubi-lubi lang. Dili. Ang presensya sa Dios modala og lain-lain klase nga tao. Amen? Amen. Lain-lain klase nga kolor, lain-lain klase nga ilong, lain-lain klase nga mata, lain-lain klase nga height, lain-lain klase nga forma sa lawas, lain-lain klase ang estado sa iyang kinabuhi. Ayo. Dili lamang kay manindot ni nga punuan, kay mahal ang iyang prutas, maura ni ang ipatubo sa Dios. Wala kay ingon ang ginawa. Tanan nga klase. Kita nang girepresentar sa punuan diha sa pulong sa Dios. Ayo. Kita kay pobre ka, kay dato ka, kay unsa pa ni? Kay unsang klase sa imuhang profesyon sa kinabuhi, wala tay gilantaw nga linya. Wala linya hay. Ayo. Nagwa na to na. Pwede ka may mong labandera and kauban ni mong manager diri. Wala tay gilantaw estado sa kinabuhi. Pare-parehas kita
kita gina-welcome sa Dios sa iyang atubangan, sa iyang templo, sa iyang sanctuary. Ang sanctuary, gingon pa sa diksyonaryo, nga usa ka taguanan. Taguanan, naa kay proteksyon diha sa imong taguanan, mao nang sanctuary. Kita, kung kinsa may gidaganan nato sa gawas, diri sa presensya sa Dios, naa kitay proteksyon, naa kitay katubagan sa atong gipangita. Ayo. Amen ba? Amen. Kitang tanan nga nakakaroon diri, dili milagro. Kana bang milagro ba? Kana bang ambot na pasabot? Dili kay wala nang milagro ang Dios, kundi ba katingalahan ba nga naa ka diri? Dili. Tinuyo na sa Dios. Amen. Okay. Inay mong katapat. Tinuyo. Tinuyo. Kini. Kaya baka na yung salaag, mag-ingon, sa pulo ka itlog, adunay hugo. Sa itlog na. Pero diya sa Ginoo, naisipyat, ha? Wala naisipyat. Tanan, mapusa, basta ang Diyos. And salamat sa Diyos, kay kung asa ang sanktuaryo sa Diyos, tuapot ang tubig nga gikinahanglan nato o gikinahanglan sa usa ka punuan para motubo, para mahimo siya usa ka healthy. Ayo, kini bang himsog nga klase nga Kristohanon. Kini primero nga place or bahin akong gisgutan, nagisgot kini ang number 1 sa pagbira sa Ginoo kanato para sa iyang presensya busa nata karon busa nikingon dili ni milagro nga naa ka kundi tinuyo sa Dios gikan pa sa taguan kan sa imong inahan tinuyo sa Dios nga mo arigyo ka karong adlaw diri. Way butang nasipyat sa Dios kay walay aksidente sa Dios. Amen. Tanan ka na tinuyo. Nan. Salamat sa Dios kay diin asa ta gibutang dili kay kung gibutang ta na ta diri mahitabo nga kana bang nakakita mo alang-alang nga sitwasyon nga nakasulod ka kay kulang ang imong pagplano na di kay nalimtan. Nay kulang sa Dios wala ka na. Tanan kompleto mo nang sa Psalms 23 kaingon, He leads me beside still waters. He restoreth my soul. No? Ang atong mga kalat, makompleto ka na o mahimsog diya sa atubangan. Ang ikaduha, their lips will not wither. Diri sa Dios, kung naano daw ka sa Dios, ang atong mga dahon, dili mga laya. No? Kita as Kristohanon, no? Dili, kaya ba mo nga ang time ni undang sa panahon sa pagdawat nato sa Dios? Ayo. Time stop when we receive Jesus Christ. Kung pasabot, tanan nga mga butang nga murag imposible mahitabo sa imong lifetime kung ihapon nimo ang 360 days sa kada tuig murag imposible mahitabo then sa presensya sa Ginoo dili na imposible. Ayo. Amen. Mahitabo ang gisaad sa Dios kanimo. Ulat lang. Muna, ang dahon, dili mga laya. Bisan pa mo season na moabot ang winter, moabot ang sa paning upat man ka season sa west, no? Na ay winter, na ay summer, na ay spring, na ay autumn. So na panahon ka na, tanaw mo sa mga pictures, halos like sa Japan, mga larag ang mga dahon, bulat rin, puyo, no? Magwapo tanawon. Pero kung tanawon din nato sa in-depth,
dili ka na gituyo sa para ka nato nga Kristohanon, walay season gyud sa tuwa. Mo gani nag-ingon ang New Testament sa Timothy, be ready in season and out of season. Kung pasabot, walay season ka na to. Ayaw sa karon kay galuya ko, o ayaw sa karon kung babae pa kay gidugo ko. Ayaw ko hilabtig kay gidugo init akong ulo. In season and out of season, nag-ingon sa Timothy. Kung pasabot, kung lalaki ba, kung nakay problema, o wakay problema, kinahanglan makita kanimo. Sa babae, gidugo baka karon o wala, ang pasensya pirmi naa. Kay ang Dios atong ihisgutan gini, no? Ikatulo, their fruit will not fail. Kung unsay ginabuhat sa Ginoo karon kanimo, dili ka na mopakyas. Ayo. Kung naay saad ang Ginoo kanimo, dili ka na mapakyas. Pwede ang panahon makontra sa iyang gisaad kanimo and mutanaw ka sa imuhang kapanahonan kung asa ka karon gabarog murag wala nang tanan. Ngit-ngit na. Ngit-ngit na yun. Dili. Mo to giingon ko, ang time muhunong pagdawat nimo sa Ginoo. Kay dili pwede mairog ang saad sa Ginoo sa mga pangitabo sa imuha karon. Amen. Kay unsang gisaad sa Ginoo, mahitabo ka na kay ang Ginoo mobarog sa iyang pulong nga dili siya bakakon. Amen. Dili siya bakakon. Ayo, asa ka karon? Asa ka karon? Abi ni mo matagak ka ng bunga pareha sa bunga sa mangga. Pagpamunga sa pagputot pa lamang daghan kaayog tag-awonon. Kay pagputot pa lang daghan na musulong, no? Kay init or ulan naay may tabo sa putot. Pero pag hinahinay nagtubo, naagihapoy bantayanan kay mga peste. Ang uban, mga larag, mga dagat, kay dili ulampus. Pero you know, ini maigsoon, kung ikaw na ay Diyos, mulampus ka. Amen? Malusutan nimo ang tanang panahon, basta na ka magpabilin sa imuhang pagtuo. Naisad ang Ginoo sa ikaw pa. Bearing fruit every month. Kinsa ang unsa nga punuan nga kapamungan kada bulan. Biyabas, no? Biyabas. Saging. Unsa pa? Naay mangga nga mamunga kada bulan. Saging. Mangga apple. Ang mangga apple yun. Kung naamoy mangga apple kini, mamunga ni kani nga side karon. Naglarag, mamunga na po ng pikasay. Munang mangga apple. No? By side na siya mamunga. Dili ka mahutdan o mangga apple. Basta na kay mangga apple. Naa kay bunga pirmi. Ang Ginoo, kini manggod first stage, ang tawag ani is Christian living. And kasagaran manggod ka nato, maunay mga naatay mga question sa kinabuhi kay dagan pangitabo nga murabag magkapangutana ka ngano nang hitabo kini kay ngano man naauntay stages ang kada phase. The first phase mauna ang pag-umol ka nato sa Ginoo dili sa ministry, personal. Mauna ang gusto sa Ginoo, ang pagtawag ka nato sa Ginoo, gitanong ta sa Ginoo sa kilid sa sapa, and then ang kumutubo kita, then daghan na kitag mga dahon, dili mga laya ang dahon kay ang Ginoo ga-sustain ana, no? And then ang bunga
dili madaot kay fail man ang tawag sa Biblia, dili siya madaot, mulahus gud siya, and tamis and maayo kay ngano man si Jesucristo magyud ng sapa nga naa sa kilid kung asa tanatanong. Siya ay tighatag sa Torah, unsay gikinahanglan nato. Basahon ko nato Psalms 1:3. Saan mo ulit, Wes? John 4:8, God is love. John 11:13. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa o mamunga sa tingbunga o modahon ini dili malaya. No, giingon na daan ni David sa Salmo sa unsay mangitabo parehas, parallel sa verses sa Ezekiel. Pareho na sila. No? Naa sa kilid sa sapa. Kay nangandoy yun ang Diyos nga kita mga katawan mo balik sa kiliran niya. And sa kiliran niya, mo na sanctuary ang gitawag sa Ezekiel. Kay diha, mutubo kitag tarong, and diha, walay makapangilabot ka na to. Naatay proteksyon, gikan sa mga peste, gikan sa panahon nga dili maayo, gikan sa mga kadaot sa laing mga tao. Like for example, kinsa may mga bata di moagi sa stage nga labi na sa karaan, karon kay mga bata ang bag-o na cellphone na og unsa pa ni tablet ang ginagunit, pero sa karaan mga panahon mamayabas man ang mga bata. Pag-agi sa manggahan nga daghang bunga, manguha gina sila bato o batuon. Di ba? Mo itawag diri sa Ezekiel sanctuary. Dili walay makahilabot kanimo kay naa ka sa sulod sa presensya sa Dios. Amen. No, presensya sa Dios. Mao nang first phase. Kung gatubo ka and faithful ka, matinud-anon ka sa panahon nga bisbisan ka sa Dios, unsa pa ni? Kanang mga magtanggal tag weeds sa uma, no? Weeding, and then butangan patambok, may trabaho ni Jesus Christ. And kung faithful ka, that means say magpabiling ka kung asa ka, samtang daghan ka panghitabo sa imong kinabuhi, kay gigamit to sa Dios aron mahimo kang lig-on and himsog, and dili ka muhawa diha kay nag-ingon sa pulong sa Ginoo, walay makahilabot kanimo and walay makatanggal kanimo sa kamot sa Dios. Amen. Ang tao ra may muamba gikan sa kamot sa Dios. Amen. No, pero ang Dios mubantay gid na kanato. Malan, sa first phase, kinahanglan mahitabo ka ng tanan sa atong kinabuhi. Then, pakahuman ana, mato kita sa second phase, na ay 2 stages ang second phase. Mao na ang tawag Christian Ministry Life. No? Mao na yung tawag kung katopang mentor na ako sa training sa manager sa MCCI, katong pare nga ni Hawa, ano siya, the apostolic life. Nai-point sa itong kinabuhi daw, mabot bitag apostolic, kanang na kay mabuhat, kung daghan mong kakwarta, ganahan na ka mo tabang-tabang, ganahan ka mo paskwela, ganahan kag mga ingana nga kinabuhi, wala kag malipay mo doon ay tawag apostolic life. Kanang nahumanay mong mga anak, wala kay buhaton sa imong kinabuhi, kundi magtabang-tabang ka, gapil-apil sa mga organization para magtabang sa mga livelihood, mo na apostolic life ang tawag. Pero kanato, dili kanabang murag special nga klase nga tawag dili. Kay kanato kinahanglan gikan sa first phase, mosaka kita sa second phase nga ang tawag Christian Ministry Life.
No? Kaya ang primero is Christian living. Ang ikaduhang phase is Christian ministry life. The first stage sa Christian ministry life is, number one, the fruit is served for food. Muna sa Ezekiel 47:12 sa tumoy. The food is served for food. And the next thing is, the leaves is used for healing. Okay, ang first phase, ang tumoy-tumoy is bearing fruit every month. That means to say, you have to enjoy, malipay ka sa kada bulan na akay bunga, kay God bless ang Ginoo kanimo because you are bearing fruit sa tanan anggol sa imong kinabuhi. And na akay kahigayunan, maka-enjoy ka sa imong hinaguan, and maka-enjoy ka sa unsang tanan nga pangitabo. Kay positibo tanan, kay gialaw na sa Ginoo. Mo nang sa ikaupat. And after ambag ka sa second stage, adunay tuyo ang tanan. Iyong Ginoo sa imo. Okay, nabuhong na ka. Nabuhong na ba ka? Nabusog na ba ka? Nasatisfy na ba ka? Muadto na ka sa pagserbisyo sa mga bunga nga naa kanimo ihatag pod sa uban. Ayo. Ayo. Napabuti ha? The fruit is served for food. Napay kanta na, we are here for service. Oh no, we are made for service to serve all man. Kita mga Kristohanon, ibuhat ko kita sa Ginoo para mo-serve. Wala ta gibuhat sa Ginoo para serbisyohan ta. Amen. Gibuhat ta para mo-serve. Na ay times in life na imo kang supervisor and isa ka kay nahinay na imo kang manager and nahimo kang president sa usa ka company. Wala ka gitawag sa Ginoo para maghinawa o magtinudlo ay lang. Gitawag ta sa Ginoo bisan unsa pa ang imong naabot sa imong career para mo serbisyo. Servisyo. Ayo. Amen. Walay distinction ba? Kana gwapo ang usa ka fellowship nga walay distinction. Pwede ka ang usa ka manager nagtapat sa usa ka sikat-sikat nga tribo. And walay distinction. No? Ang usa ka supervisor gatapat sa labandera. And walay distinction sa kubangan sa Ginoo. Tanan kita parehas sa Dios. Kaya moabot ang panahon diin mao nang ministry life is you have to serve. Di ba mga naamay sa Pilipino nga family, nahimo na siyang anino sa unsay gusto sa Ginoo. Di ba mga anak, serbisyohan sa ginikanan, then ang ginikanan katong maulaw lang mag-ingon, professional na mga anak, dili man ginamangayo. Pero expected po unta, kung Filipino kita ng family, ang mga anak kay balupod manguot o muhatag sa ginikanan. Di ba? Kaya maguna-una mo din mga anak, asa man kuhaon ang kaon kada adlaw sa mong ginikanan. Asa man nila kuhaon ang pangingani, pangingato. So, bisan ang mama o papa, kay ang insaktong mama o papa, di na mag-isgot. Mauwa mo na, kay ginikanan doon. No? Magniwang na lang na, pero di na ngayon. Kita, na naan na sa maayong makaplastar, kita'y magsabot sa unsay kinahanglan na pagtuuton. And ihatag. Shadow ka na sa unsay tawag sa Ginoo kanato sa ministry life. Ayo, moabot ang panahon dili like kay ginikanan nato, kung dili kanang tao nga naa sa palibot, nagkanta pa mo sa kasinger, galantaw ka ba sa mga tao galakaw daw, tanawa ilang mga mata. Naanay hurts, naanay pains, no? Naanay pains. People need the Lord. Nanay pain, nanay sakit, galakaw na sila, muna nagsumbis, kay wala na Diyos sa ilang kinabuhi. Mga kinangat na mo
to serve nila. Our life will be the spiritual fruit for them. Ang atong kinabuhi, mo espirituhanon nga pagkaon para kanila. Pinaagi sa itong kinabuhi, makita nila ang meaning sa unsay gusto sa Ginoo para kanila. Ayon. Manigiingon, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa 14 gingon, and the Word become flesh. Nakita si Kristo sa atong unod. Siguro karon daghang struggle sa itong kinabuhi, daghang dili maayo sa itong kinabuhi kapag gawas, pero dili man kita ganahan ana. Pero talag sa kinahanglan na manggawas para makita nato nga bati na, para kita mismo mag-decide nga Lord, kuha ako ng bati, ikan ka na ako. Amen. Kay pagkuha sa Ginoo ana hinay, ang atong kinabuhi nahimong pagkaon para sa uban. Dili kaunon kita, kundi ang makita nila nato mabusog ilang spirituhanong kinabuhi. Amen. Ganahan sila mag-istorya na nato. Kay dili nonsense atong mga istorya, kundi adunay at nga mga usali bukat na meaning, bukat na mga mensahe ang atong mga ginastorya kanila. Spiritual food. Kay tanan, galakaw mga igsuon, one cake na kay wala na sila kaon-kaon sa ilang spirituhanon kinabuhi. Ikaduha, the leaves is used for healing. Healing. Our life, when it is transformed, giusap kita sa presensya sa Dios ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, makikamigo ta sa mga dili Kristohanon, kanang mga dili Kristohanon, daghan mga kasinatian kana na dili maayo. Amen. Daan na yung mga kasinatian samtang bata pa sila nga dili gyud maayo. Gusto ang ilang kinabuhi samtang gadako sila, lain ang ilahang outcome sa kinabuhi. God will use us to heal ang ilang mga past. Si Jesus Christ mo ang healer. Pero si Jesus Christ, dili mo naog, mo ayo ana. Si Jesus Christ, dili po mo gamit og iro, og baka, og baboy, dili na siya mo gamit. Ang iyang gipili, pagkailab sa langit, ang 12 ka disipulo o ang 500 katong namati o ito kato sila giingnan ni Hesus Kristo nga panglakaw kamo kay naay tumong ang inyong kinabuhi. Kita na yung mga problema, talag sa manghilak kita. Pero kita manggod, kay balo kita mo dagan diya sa Ginoo mo hilak and mangayog healing. Kay balo kita unsaon pagkuha sa baso and mangabo sa tubig nga gihatag sa Ginoo kanato. Inaagot ta ni tubo sa daplin sa sapa. Ayo. Di ba? Natin sa daplin sa sapa. Kay balo kita mangabo. Pero katong far off, layo ka puyo, and daghan kay sila pain sa kinabuhi, dili sila kay balo unsaon na pag-manage, mao gani manghikog na lang sila. And mao nang uban ang pinakasimple, makaingon kag bati ag batasan oy. Dili oy, cover up lang na sa unsay nahitabo kagahapon kaniya. Cover up lang na. Nahimong bati na kay bati iyang kagahapon. Kinsa may gamiton sa Ginoo for healing atong kinabuhi. Ayo. Amen. Ayo. Nga pa ba mo diha? Okay. Naay reasons for these two faces. Kining duha ka face aduna kini rason. Ibalo ko, alas 12 na, ang mga bitok, kapangayo na, mamati her from the sanctuary flows to them. Ang tubig daw gikan sa sanktuaryo, ga-flow, ga-awas. Ga-awas, dili maskin asa paingon, kung dili gituyo sa Ginoo, mo awas para kanato. Ayo. To them, kanato. Kinsang them, katong naa sa Ginoo, katong mga punuan, nga gitanong niya sa kilid sa sapa,
opposite. He is the God of the natural law. Unsay natural nga law? Natural nga balaod. Unsay natural nga balaod? Kung diliting ulan, gawas ng adlaw, natural na nga balaod. Unyang hapon, pag ana sa adlaw, kangit-ngit na pod. And mo pahulay kita kay atong lawas, gusto mo pahulay kay natural ka na nga balaod gibuhat sa Ginoo. So ang Ginoo natural na nga balaod na ang tubig gikan sa iyang presensya mo dagayday dili para dito sa mga tao nga wala sa iya kundi para sa mga tao nga duol kaniya. Kita. Kung kita, ayo, ikaw, ayo. John 4:10. Si Jesus mitubag, kung masayod ka paunta sa gasa sa Dios, o kung kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo kagayod unta kaniya og hatagan kaniya tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ang tao na kuna sila'y tubig, nanay mga pagsaad, nanay maayo nga mga pamunauna, nanay sila'y mga gasa. Pero ang ilang ihatag kanimo, dili ka na ang tubig nga gikan siyang presensya. Kato ng tubig dili makapatagbaw. Ang tubig lamang gikan sa presensya sa Dios ang makapatagbaw sa matag usa sa mga tao nga nangita sa ilahang manluluwas. Ayo, Jesus is the source of that living water. Gaawas ka tong tubig, asa to gikan kang Kristo Jesus. Siya ang tinubdan ana nga tubig. He is the source of that living water. Kaning living water, gihisgot ka na sa Old Testament. Sa Old Testament, gikan pa kang Abraham mga igsuon. Si Abraham, sa una mga panahon, kung naakay, gusto ka mahimong dato, gusto ka mahimong milyonaryo, simple lang. Muapli lang kag katabay. Pag apli ni mong katabay, naaka ni tubig, mahimong yung kang milyonaryo. Kaya ang kayamanan nila, ang mga sa may kayamanan sa Bisaya. Bahandi nila naa sa pila ka mananap na naa ka. Pila ka karnero naa. Pila ka kanding naa. Pila ka sa pani kamel. Kamelyo sa pana Bisaya. Naa. Or ituganan na to sa toa. Pila ka baboy naa. Pila ka manok naa. Inana sa unang panahon. Dili po pwede nga manaa kag daghang mananap wala kay tubig. Ay mga matay na. So unahon nila ang tubig, kay kanang tubig, garantiya ka na, mahimo kang milyonaryo, pero ang trabaho sa yawa, ginagamit ang mga laing tribo, kada mo abri si Abraham o at tabay, sirataan nila. Sirataan nila, butangan nilang bato. Mangabri sila, way tubig. Moabri si Abraham, na ay tubig. Ang trabaho nila, sirataan na po, kikaselo sila. So, nahitabo ka na kang Isaac sa anak ni Abraham. Maogyapon, pag moabri si Isaac, na ay tubig, sirataan sa laing tribo, kay masuko, ni abot ka na kang Jacob. Pero kang Jacob, na ay breakthrough gihatag sa Ginoo. Nangabri og duol, sirataan nila, nangita si Jacob, layo, nga di siya katultol, nangabri siya katabay, and na ay tubig, dito gi-bless siya sa Ginoo. Kana nga tubig, manigisaat ni Jesus Christ, nga naa sa ato ang mga pagkatao, diri sa atong belly. John 7:38. Nako,
modagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag o kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsa di ay motoo kang Kristo Jesus, musugod o pagdagayday ang tubig. Kung naa si Kristo kanimo, modagayday ang tubig nga mohatag o kinabuhi para sa uban. Para sa uban. Dili na kay mubugwa lang ang tubig nga walay tumong. Naanay tumong tanan. Gihatag sa Ginoo kanimo kanang cistern or kanang usa pa ni atabay nga naa kanato pinaagi kang Kristo Jesus para gikan kanato makapasa kita presko lunhay o sa pa tamis tamlas sa uban nga kinabuhi mga igsoon. It will flow from within our relationship with the Lord. Kung na kay relasyon sa Ginoo, modagayday ka na. It will satisfy the deepest needs. John 7:37. Ang imong gipangita, dili na gyud mo naging nila mga Kristohanon daw, mabaw og kalipay. Kay malipay naman ta sa simple nga butang. Di naman ta malipay pa. Nga bang lawom ang kalipay nga makasala na lang mga sa pali hype man ano tawag sa internet generation hype. Sa karaan na is tripping. No kana bang mo trip, mo ambak o pagilid. Tripping lang sa mga puti, no? Mountain Dew man na, do the dew. Unsa nga delikado buhaton. Kung maluwas, malipay. Kung matagak, patay. Hinahit ba ita buhat at mabutang para malipay ita? Awa na lang buhaton ba? Mangita na lang trip or hype. Kini lain pang good news. You will bear fruit in season and out of season. Zechariah 14:8. Kinsa katong naa sa Dios, mamunga sa season and out of season. Nakita nako na sa bansalan ang ilahang usa kaming naibuk-buk abrihan na to. Rambutan. Ang ilang rambutan walay season. Pag mahuman to tanan, mamunga na pubalik. Kay tambok kaayo ang yuta kung asa kita nung mo nag-iingon nila. So kung tambok di ay, kung asa kita na tanom, tambok di ay palibot, mamunga kita bisan unsa nga season. Next thing is, the supply is abundant. Revelation 7:17. Dili makabsan ang sapa gikan sa Dios. Bisan unsa nga init moagi, dili na mahubas. Sa pugaan, dugay-dugay ang tubig. Nautaan ang tubig sa gripo, kahit init. Karoon po, sige ulan. Bisan, sa Cagayan, malagoy ulan. Gabi, nag-ulan sa pugaan, no? Niagi pag yun, ni ulan po. Salamat sa Diyos. Muna, ang supply is abundant kung naan sa Ginoo, dili ta makapsan. Lastly, pinakalas, malipay tani, then you will serve your purpose in life. Revelations 22:2. Atong basahon. 22:2. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad, sa isig kadaplin, sa suba, may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag ulan o ang mga dahon ni tambal alang sa kanasuran. Mga igsoon, may bawaan nato ang purpose sa atong kinabuhi diri. Revelation 2 verse 2 in parallel sa Ezekiel 47:12. Ang kita di ay gitawag sa Ginoo
Primero sa first phase para mahimong ligdong, no? Dili basta-basta ni earthquake ni agi, di ba? Ni earthquake ni agi. And nagnahitabo sa Davao o sa Cotabato, no? Ang earthquake sa una mga igsoon, animan ng earthquake. Busa nga hapon, nagtukod og mga building, na sila yung tawag roller. Murag ligid sa ilawom sa yuta. Ang kada building mo lingkod anang ligid. Pag earthquake, dagandagan lang ng building. So dili na siya maliki. Bright kay tao, no? Okay, tukod na ang mga tao. Yung Ginoo kinsay mas bright na to. Ang earthquake karon, bisan ng mga engineers di na makasabot. Kay ana naman, tuya-tuya na ang earthquake. Hindi ka mabuha. Tuyaon ko ni sa Ginoo. Tuya-tuyaon. Busa ang mga building karon, mangliki yun. Muhunlak yun. Sa unang panahon, 5 years old ko, naka-experience ko grabe nga linog. Pero wala ko'y nadunggan nga building na hunlak. Kay ana arman. Karon kay mo ana-ana. Delikado gid ko na sa tulay. Ana-ana ang tulay. Delikado gid no man ang tulay ba San Juanico Bridge. Taas kay nana ka sa tunga. Ang kapadulong, no? Na ay purpose sa itong life. And ang purpose sa life, ang primero gituyo sa Ginoo, gibutan kong asa nga maayo para mamunga kita. Pagka humana itong pamunga ay nabusog kitang tanan, gusto sa Ginoo mo abot kita sa maturity level. Kita na pwede pagkaon sa uban. Kita iti tabang sa uban. Kung naas lang mga kasakit, ang imong kinabuhi makahatag o kahupayan sa iyang kasakit. Mga igsoon, this is bearing fruit. Mamunga kita, dili lamang kay madaghan ka kwarta karon. Unsay tuyo sa Ginoo para madaghan ka kwarta? Nay tuyo gyapon ng Ginoo. Unsay tuyo sa Ginoo, maayo kag trabaho, nakapangutana ka anak. Unsay tuyo sa Ginoo, maayo imong negosyo. Unsay tuyo sa Ginoo, bisan ingon man sila labandera ka, daghan kay ka customer. Di nakakatulog halos, kaya nagkuha nimo. Mura kag washing machine. No? Kung sa tuyo ka nimo, na kung panday ka, daghan magpapanday ka nimo. Kung sa tuyo, na tuyo ang tanan. Kaya moabot kita sa second phase na kita naa sa ministry life. Ministry life, dili ingon, kay musulod ka sa simbahan, kay mahimong kang leader, dili ka na, bisan ordinaryo kang tao, pwede ka mo serbisyo sa tuyo sa Dios. Ayo. Amen. Ayo, dili kinahanglan special ka pastor, ang buig ko, i-commission ko, pastor, hatagi ko gwapo nga ID kay para ipakita nako sila ng anig yun. Dili ka na maigsoon wa ko ga storya o kining professionalism. Nagstorya ko sa Kristohanon, and pagka-Kristohanon nato, bisan ordinaryo ka, na ay bunga mugawas